dunay bisag galisod ta, no, bisan mga igalag sa panahon karon, di man gyud gyapon sila mohunong aning ila may galang impeachment bato kang BP Sara. In fact, mga katropa, dili lang salen sa period mga higala nga siya nahimong Vice President, kundili ang gusto karon mga higala sa Committee on Justice. Lain na pagpanguna ni Jerbil Luistro. Bullseye! Nga, Bullseye! pangayoon nila may gala sa ombudsman. Gisomon nila sa ombudsman ang salen may gala sa Vice Presidente. O utingkayon nila, sukad nga siya nahimong public servant or sukad may gala nga nisulod siya sa public service. Bullseye! Bullseye! Ano man? Para mangita pa silang sayop dito. Ang pangutana karon, kung mananglitan makakita silang irregularidad dito, ikarga bagyapon nila sa ilang impeachment trial karon. Suko bayan ni sila may gala nga tawagaw kangaroo court ning ilaha may gala nga tirada. Bullseye! Bullseye! Awara ko ni mga tawhanan ni. Paghiman-himan di ay sila mismo wala pa di ay mga salen, wala pa napasa dito sa ombudsman. Ha? Kisa may kabulabog nila karon si Buing Rimulya rapod. Bullseye! Bullseye! Kay matod pa mga higala si Garafel, si Chiloy Garafel, wala pa mo pasa mga higala kining sekjen sa House of Representatives, wala pa kapasa bay sa ilahang mga salen. Nababoy moral ascendancy to talk about salen kung in fact kamo questionable po dahil wala pa ba dahil mga salen. Ikaduha na kong pangutana mga higala, kung utingkayo ninyo ang salen ni Sara from gikan siya mga higala na Vice Presidente o gikan na may gala nga nahimong Vice Mayor, nahimong Mayor, sukad pagsugod niya may gala sa public service, kung inyo nang utingkayon, dili ba mo magkautingkay sa salen ni Marcos? Waka kuyape. Ha? Nga, og ni Alan Cayetano pa mga higala. Nagtataka ako itong si BBM, sa una may gala nga senador pa na, sa ilang debate, matod pa mga higala ni Alan Cayetano, wala namang ibang trabaho yan kundi sa gobyerno lang, pero bakit ang taas ng income? Para dili selective ang inyong pagpangita gustisya. Kung muuting kay mo anang salen ni BP, uting kaya sa ng inyong kaugalingong mga salen. Manday mo napasa pa dito sa ombudsman. So, kani, paunsa ninyo dipinsahan. Gabuingon mo nga, dili man ni pamulitika. Due process man eh. Due process inyong kagaral. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Di man may mo supak anang due process. Di man may mga igala mo kuha na ng due process basta tinuod nga wa mga igalay pamulitika, why bias? Itanawa ng galing ko diha. Mga kaigsunan, di ba ko din na bias na mga dagway ana? Bullseye! Bullseye! Wa man mo yung mga moral ascendancy mag-question mo anang kuan kung kalabot sa salen, ngayon yung ipatong diya sa impeachment karon, kung kamo mismo di ay wa pa magani mo kapasa sa inyong mga salen. Bullseye! Bullseye! Mga bagagnaong may gala ni mga tawhana. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Walay tao dito sa nasunugan. Sige, ugma na lang. Pwede gyapon, kaya ito nang tulutoon tong hubugas. Si Dan Ish, Sir, ang ubang nasod, gisagot na sa gobyerno ang katunga sa presyos gasolina. Ambot lang, buhaton ba na diri? Ambot lamang, stilan dolor.